Yuk, kada-kada mangga yuk. Magamangga. Tuh, ya, muna ginaingon mo yuk. Mauna na. Takot. Kada-kada. Pagilo masakpan ta. Ano sa bayan itong kawaan ito na? Hapakon to na. Ayaw po. Hamunmog. Taka, papakon to na. Habay, sakto na to. Pati, Sindas pa dasa dia. sinira ba? Ko. Okay na yuk. Ato yuk. Kung napak yuk. Ano niya? Ako na ko. Yuk. Ah, bukan kaya. Una. Ayaw dia. Mula ako. Hindi na rakip sa masakpan ta. Taluan mo yun. Talo. Masakpan ta na. Uy. Ayaw, di ba? Talo ah. Kapuya gining maningkamot ta eh. Uli ta maningkamot. Magutman man pud ta. Mas paita. Ay, paita ning gulang na ta eh. Bisag apo na to, wala gyud makatabang. Hay. Asa da mayroon akong apo ni adto na ko eh. Hay. Paita. Si Lulo man oh. Lo. Ay. Yun na pa. Wala ako nabating na tingog ka. Sagod ng kapitan ako eh. Di ba na mayroong akong apo? Anak na gining tigulang na. Di na kadungog duulon ko ni ba. Uy Lo, may buntag Lo. Oh, may buntag mo. Apo! Asa man day ka paingon Lo? Ato ko sa kong mangga nito, apo. Wag na, napasig na anak to'y bunga. Unya. Anong naabot man ka din eh? Ako Lo, nag-awan-awan ko sa kong baulo kay para pugsan akong mais. Kabutan, basta akong apo. May na apo kay kanang magkugay na amang guti maani. Anak gina Lo. Ang unya, pwede ba ko nimong kuyugan na po? Sige Lo, ta. Yato ti ka sa imong manggahan. Oh, sige, mas mayo. Nyayo. Nakuha ng dagdagan. Ay. Mga unta. Dili kay masakpan sa Sus. yaron. Kagaya na taginapak mo. 2 ka oras lang ta. Karon ba ta nagkakuwag daghan no? Mga unta. Mga unta. Ito. Pagkas luma. Pinagdabayo. Sige. Sa maning manggahan eh. Ulot sa Lo. Oh, apo, ano naman apo? Unya Lo, biyaan sa tika diri Lo kay imo naman ning mangga Lo. Oh, sige apo, salamat kayo. Sige Lo. Oh, sige, kumusta na ko sa imong mama o papa apo? Sige Lo, ako tayo nun Lo. Oh, sige, nahinay apo. Paya ning akong apo. Naluoy, gitahon ako. Iya, gitahon ko gitabangan. Karon makaabot na kita ko sa akong mangga. Ayan lang sila mayaging mangga basta diya tuwa yun sa. Oh, mani. Aw. Oy! Disakot mo nga. Murag nagi magikaon kakaon mo din mangga diya. Sakpan. Wala man gud no. Oh, Namulak naman gud mi. namulak. Hindi naman ako mulak na inyo. Daghan man na kayo. Ay, Asa man din mo gikan nga. Naabot na naman niya akong mangga. Inyo din gikawan niya akong mangga. Oh, bayo. ah, Amo lagi pa nga pagtulo na mo gisaka. kining mga bata nga wala gidisiplina sa inyo. Dalagan ta. Pag sige nang pangawan aning mga manggas tao ba? Kaya ni mga tawanan ni wala kita batasan. Bulay ning bulang na tari ng taka apas taon manalaga na lamang.
Aguroy! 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 Dali. Sakpan ba, sakpan.